Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Maski pili pa namo sila na santan ang among bango, apan nahimo siyang reyna ug nahikatog human ipakataw ang duha kaniyang mga anak nga kaluha. Kinahanglan makuha nato ang puting perla sa lampirong ni Kay. Asa man ni nahimutang, Noy? Sa ilom sa dagat. Sa? Ilawom sa dagat? Oh, kinahanglan pangitaon ang higanting lampirong sa ilom sa dagat. Kay tua niya ang puting perlas nga makapantog sa gahom sa itong nga perlas. Pero dili mahimo motunob og dagat si Toto. Mao kanang nakita ko sa dihang gihikap ko siya. Pero, ni Kay, tinuod ba gyud nga malumos ko? Mao kana ako nakita. Busa, mao kana mahitabo nimo. Ginoo ko, mamatay gyud ay ko, mutunob og dagat. Mao kana gibutang sa imong huna to, nga mamatay ka kung motunob ka sa dagat. Ang pangutana kung kinsa ang mangahas sa pagkuha sa perla sa lampirong. Ako na. Di ko musugot na ni Kay eh. Di ko musugot nga mamatay ka. Lisom gani ka karon nya, ikaw na hinuon mo sa perla sa lampirong. Pero kinsa man ang musahom? Naunsa naman ni oy. Nabalik naman sa tayo ng palasyo nga gipapuyan, eh, gipuyan sa mga demonyo. Agoy, agoy. Mao naman tingali na ang atong katapusan, Andoy. Eh, yung pag-isgot niya ang katapusan, Lola Ige. Ay. Kinahanglan makapangayo bagong pasaylo ni Melina. Ah. Gimingaw na ko niya. Pwede ay, mingawon pa sa di ay kasi mong asawa. Abi ba na kog pinanggalan to ni Mos Melina sa suntok. Ay, di, manggod. Babar manggod na ko'y dako. Unya, mga butang na may akong ipanglabay sa amo. Oh, buset yun ay ka. Pangilom ka mo! Doy, Ah, ang traidor nga ilmo ay, mitungtong na sa ibabaw. ah, siya na gyud ang tigpamaba ni Reyna Bakukang. Baya no, ni ang reyna ay hayag kayo ang naong nga doon na na'y gahom. Tulo ka adlaw gikan karon. Ana pagbalin sa korona gikan kang Reyna Santan ngadto kang Reyna Rosa. Ma, dili mo ilisan ang reyna. Sila Santa na among gusto. Dili mo ilisan. Ala, ala, ala. Ay, kinat ka bigyan si kabot. Nagpasupap sa akong pagbuot! Mamatay! Nawa na gyud, dili na gyud ta makasupak sa barangan ani Andoy. Ay, Reyna Rosa ang isang pinaran niya. Kay masuko na siya kung kanan panimog Bakukang. Oh, Bakukang, barangan. Nakakita mo sa Reyna? Wa na siya ikapuslanan! Kay wa na siya sa maayo niyang panghuna-huna! Busa, ako na ang inyong umaabot nga Reyna! Ang akongan ang inyong alagaran! Mabuhi si Buhi si Reyna Reyna Rosa! Rosa! Mabuhi si Reyna Rosa! Mabuhi si Uy, Reyna ko Rosa! taon. Mabuhi si Mamatay si Reyna Rosa. Mamatay si Reyna Rosa. Toto, biyain na lang ko din. Di lagi mahimo ni Kay. Di na ko mahimo biyaan ka, oy. Unungan ti ka kay Linigman ko. Nalimot ka na, ha? Ne, unsa naman ha? Andam na mong duha. May balsa na ko para kasakyan ni Nikay. To, unsi plano nimo? Oto, Nasabutan na mo na eh. Nga mga tugitas dagat. Arong kuhaon ang perla sa lampirong. Unsa? Ako gyud angay mukuha sa perlas sa dagat ni kay. Pero, Si pero, di mahimo sino ibo mukuha day. Kay tiguwang naman siya. Ako na gid ni. Aw, di man masago. Wa ko'y mahimo. Pero, ni kay, yan po taon ko nga, di ko malumos ha. Malubos lagi ka to. Mo ka na nakita na ko. Di na ta mag-usig sa atong panahon. Nag-anam ka og kaluyan ni kay. Og gikinahanglan ka sa palasyo tungod kay patyo na ni sa bag-ong reyna ang tinuon nga reyna. Ni kay, hinay lang, hinay lang, hinay lang. Kailangan na makaabot as dagat. Dili mahimo pasagdan di ka dito to. Makatambal ko kung dunay mahitabo nimo. Eh, ngano dili man lang nimo tambalan ang imong sakit ni kay. Mugna kinis gahom sa itong nga diwata no ibo. May hapin kini nga dili madutlan sa simpleng gahom lang. Mo nga, kinahanglan makuha na ko ang perla sa bukid, pinagi sa perla sa dagat. Sige. Isakay na ko niyo sa balsa. Oh, asam sa ka napaingon si Madam Bakukang? Unsa man ka kung ako siyang sundan? Oh, yan naman kung gitawag. Nana, nana! Nana Reyna Rosa! Ubanay ko! Ha? May tuyo ko sa sawa! Unsam ka ang tuyo niya sa sawa? Kay Ibo, ako na si Pulig, guyo na ng balsa ni be. Eh, ayaw na. Gaarmanis ni kay nga nas ibabaw sa balsa. Ang hinuon. Bisa mo siya ka-cute na nga nisakay. Nya, nisakay na noon, nasakit di ay. Ug nakatog. Eh, nahigugma ka na niya, dili ba? Ah, uy. Marites lagi kang dako nay. Ay, di ko marites, oy. Si ibo ko. Ah, no ibo. Gugmam gini akong gibati para ni kay nay. Kay didigman mo niya. Unsa man ang liling man. In English na noy. Buti pasabot ana nga ako ang bidas kinabuhi ni Nikay. Mao ba? No ibo. Nagdamgo biyanas ni Kay. Oh, unsa may ang damgo? Nagdamgo siya noy. Nagdamgo siya og gwapa kayong babae sa busay. Sa duol sa bangaw. Ah, eh. Ah, kanus alang siyang nagdamgo. Bago lang. Eh. Unsay hitsuras babae nga iyang nakita? Gwapa ba? Puti ang buhok nga taas kayo. Basta mingon na siya nga gwapa noy. Kinahanglang buhapit una tas among tribo kay may kuhaon sa ko sa among payag. Unsa? Ay malanga na tanan noy. Sa maadtob gyud ta sa inyong tribo. Importante ang akong kuhaon dito. Hain ang sawa! Tara, tara! Uy! Wa man lagi suod ng tangkal. Hain ang sawa! Oh, uy. Unsam to? Usa lang kasagpa. Nakuyapan ang gwardya. Ingon ko anak kagabanan! Oh. Sige na! Pangitaan ninyo ang sawa! Nganong nakagawas man siya dinhi sa tangkal! Pangitaan ninyo siya kung dili mo gusto nga mamatay sa kilat! Dili mahimong maulian ang sawa! Ngano man di ay mahal nga Reyna Rosa, ha? Naunsam di ang sawa. Dili mahimong mahibalik siya sa kaniniyang payon! Ha? Unsam di maong sawa sa unang panahon di? Pangitaan na siya! Ayaw nagpangutana! Wala no. Kaluoy sa mga payag. Naugdaw gitaw ng uban. Eh, wa pa maunsa ang among payag. Dinhi lang mo ha. Dinhi lang kamo. To, Oh. hain naman sa karon. Nikay, niatas tribo nila ni Ibo. May kwaon siya sa ilang payag ba? Atod, ayaw ko sa kuha nga, nagbot-bot kog sulti bahin sa imong damgo nga babae sa busay. Gisultihan mo ni ini si Noibo. Oo, kinahanglang may baw siya sa tanan, kay siya mo giswito ning dapita. Unsay kuhaon ni Noibo. Aw, kuan day, wuos ko may baw. Basta kay, human akong sulti bahin sa imong damgo, ako na din siya nga, muhapit din ni silang tribo. Kay may kwaon kuno sa ilang payag. Unsa man kahangyang kuhaon. Hey, wa na gyud dinhi sa prisuhan ang sawa. Mahal nga Reyna Rosa. Dili! Dili mahimong makabuhi ang sawa! Ha? Uy. Unsa man gyud ang sawaha day nganong importante man kay na nimo? Dili siya ordinaryong sawa. Usa siya sa babag sa akong mga piano. Busa, kinahanglang magpabilin siyang sawa. Ha? Kay unsa man din ang sawa sa una day? Usa ka bata. Batang babae. Oh, batang babae? Sigurado ka na magyud nga masaong kas dagat to. O ni kay, wa na'y makapugong nako. Mao na kini ang bugtong paagi nga maulian ka. Matambalan lang ng tunglo nga mitapot imo. Nia ra akong tuyo dinhi. Uy! Hala! Duha ka munikang kahoy ng gigunitan nimo, Ibo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!